The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginahawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, followers, fellow believers. Ano na sab kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios niya pag kita magadupot. Well, I think makahuman na kita niini for the next session. Makahuman na kita sa atong pagdupot sa atong tunanan, developing divine viewpoint. Okay, so doon na pa tayo session karon and then the next. And then we can wrap it up sa atong pagtuon niini. Okay. Dito maglangan, anda mo na ito ang itong tagsa kaugalingon, ikaw nga magtutuo, use the 1 John 1:9 principle. Alang ka mo dili magtutuo, gamita karon ang imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Therefore, atong i-andam, atong tagsa kakalag, o magapadayon kita karon sa atong pagtuki bahin ining atong tunanan, developing divine viewpoint. Now, okay, where we stop last time, when believers gain a strong foothold sa ilang espirituhanong kinabuhi, they become winners. Mahimo silang mga mananaog. Abi nimo, whenever we have problems in life, ang Diyos ana ay solusyon niya ng maong mga suliran ng imong giatubang. And He answers our questions in life. Pinagi siyang pulong nga naana diha sa imong kalag, nga nagatuyok-tuyok na diha sa imong panimuot. It's already circulating in the stream of your consciousness. Sumao na. Well, of course, these are basic things nga atong gi-presume nga na silsil na ginanimo nga ang Dios ana ay tubag sa atong mga pangutana, atong mga suliran sa kinabuhi. Iyan na nang gitubag nga ana diha sa sulod sa atong kalag. Okay? Busa, when we don't have His Word, tungod kay dili tama ganahan mo tuon niini, then how can God become real to us? Di ba nina? Mao ni ang atong inunta tumong our goal nga mahimong tataw, tinaw, klaro, buhi ang Diyos sa atong kinabuhi. Kasabot ka? Dili ni duwa-duwa ni atong ginabuhat ni atong ministry. We are dead serious. Tungod kay ang atong Dios is dead serious sa pagtudlo siya mga pulong ni kanato. You see? So akong balikon nga dili kini duwa-duwa kini atong ginabuhat. Karna nimo karon nagpaminaw ni imo baning butang diya sa kinaladman nimong kalag, I mean sa imong mentality, kini mga butang nga may nungdanon pagayo. So when we don't have His Word, lagi negatibo ta, watay panahon, watay gugma, watay gana, tungod sa mga preconceived notions niya, magtuman gyud kanang buhat sa mga buluhaton sa relihiyon, diin ikaw nagpasakop niya na, you see. So mao na
Unsaan man pagkaklaro o pagka tinuod sa Dios sa imong kinabuhi, dili yun. So mo na, God should become real to us as believers. Mga anak unta niya. Anak ta sa Dios. O dili na taga dinhi, taga langit na ta. Mao ni nga itong gitunan kay kini naga-orienta, nagapahiluna ta sa mga pulong sa Dios. We are trying to orient ourselves sa mga butang atong gikinahanglan sa atong espiritual ng kinabuhi. This is preparation time para sa atong pagkinabuhi na uban sa Diyos dito sa langit. You see? So, let's remember nga ang bugtong kasulbaran, real solution, genuine solution, absolute solution sa suliran sa magtotoo, anaa diha sa pulong sa Dios. Nakadungog ka sa akong giingon nimo. Inumdumi nga the only solution, the real solution, genuine solution, absolute solution to our problem as believers is in the Word of God. Mo na sige tang tuon niining iyang mga pulong. Okay? Principle. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Abi nimo, ang usa ka magtotoo nga way pulong sa Dios diha siyang kalag only accumulates garbage in his soul. Kasabot ka? Mga basura ra gyud nga naa sa iyang kalag. Kung wa siya pulong sa Dios diha sa iyang kalag. Okay, balik tas Colosas 3:21. May tungod sa mga amahan. Fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart. Now, again, itong balik-balikon, magyun aron din, di na yun mo makalimtan. Again, let us remember the four divine institutions: volition, marriage, family, nation. Okay, unsa to'y otoridad sa volition? Kita, atong kaugalingon. Unsa may authority sa marriage? Ang bana. Okay? Sa panimalay, kinsa man ang authority? Ang mga ginikanan. O diha sa nasod, ang mga kanang opisyalis o mga government officials running the government. Okay, anto to sa Lucas 9:62. Nagaingon kini, no one, after putting his hand to the plow and looking back, is fit for the kingdom of God. Na. 2 Thessalonians 1:5. This is a plain indication of God's righteous judgment, so that you will be considered worthy of the kingdom of God, for which indeed you are suffering. The kingdom of God, dinhi, is the condition sa usa ka magtotoo who is a loser, is not fit to this kingdom of God. So dili siya ngayon. You see? It's not fit kay saan man nga, loser man siya. Huwag man siya gamit sa gingarian sa Diyos. Now, kung magisugot ta kingdom of heaven, diferensya na sa kingdom of God. The kingdom of God, ako malikon, is the condition of a believer who is a loser is not fit to this kingdom of God, kining kingdom of God. But when we talk about the kingdom of heaven, mao kini ang present condition sa simbahan dinhi sa kalibutan. Mao kani ang kingdom of heaven. So mao na diferensya tali sa kingdom of God and the kingdom of heaven. Okay.
Di man ni katungkulo sa stress 18 at 21 kini naghisgot kini og Christian family relations. Unya des versikulo 22, slaves ang gi-address ni. Slaves, in all things obey those who are your masters on earth, not with external service as those who merely please men, but with sincerity of heart, fearing the Lord. Now, ang itong tibanan huwag hinumduman. Nga kita mga magtotoo, lumalabay lamang ni ining kalibutan na. Nagabiyahe lang ta. You see, ang kinabuhi, God, is just a passage of time. Niya kita din ni karon, ugma wala ta. We are here today, gone tomorrow. Kining atong kinabuhi karon, present life, temporaryo ra ni. Unsa man ang permanente, ang langit. So balikon ko, this present life is only temporary. Heaven is permanent. We are only sojourners, travelers, biyahidor na tanining kalibutan na. Do you know that? So I hope na sildi mo na. Ingon nga Kristuhanon. Dili lagi duwa-duwa ang pagka-Kristuhanon. It's a serious matter. Now, ingon nga mga Kristuhanon, we can make a pulpit out of our own circumstances in life. Ihimplo. Nagagalaw himplo. Usa ka higala sa pamilya, family friend of ours, nga gidiagnose na siya to have a breast cancer. Okay? Ang iyang mananambal, her doctor, gihatagan lang siya, gihatagan kining maong higala na to. The doctor gave her some tips to follow for the purpose of extending nga extend ang iyang kinabuhi. Apan ang atong higala mitubag sa mananambal, well, doc, we will all die anyway. Mo katoy giingon nga we will all die anyway. So ang doktor nangutan na sa atong higala na sakit, diagnosed with cancer. Can you introduce me to your mom? Nga naman, Doc. Because I want to ask your mom, how did she train you? Etc. You see? Na mo nebot pasabot. You're making a pulpit out of your circumstances in life. Now, believers, nahibaw ka ba nga, kita mga magtutudo na tayo 2 commissions bestowed by the Holy Spirit. Gihatagan tayo isang kapan kita nining duha ka komisyon. That of ambassador and that of a priest. Embahador o pagkapari. Now, baling tas Kolosas 3:23. Dinita mo tutog sa versikulo 24. Knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance. It is the Lord Christ whom you serve. Mao ka na ang imong agalon, master. Now, bisag kung sa atong buhaton sa kinabuhi, kinahanglan atong buhaton ka na as unto the Lord. Kita mga magtutuo are on full-time Christian service. Di man nina, full-time Christian service kita. Philippians 2:13-14, for it is God who is at work in you, both to will and to work for His good pleasure. Balik na gud ta sa Kolosas 3:23, whatsoever ye do, work heartily as
unto the Lord, and not unto man. Verse 24, knowing that from the Lord ye shall receive the recompense of the inheritance. Ye serve the Lord Christ. Verse 25, for he that doeth wrong shall receive again for the wrong that he had done, and there is no respect of persons. Now, let us always remember, inunduman nato kanunay, nga the Christian way of life is a supernatural way of life. Ug mao nga, as such, it requires supernatural way of execution. Kini atong ginabuhat, supernatural way of execution kini kay nga naman. Di ba mutingan tagagawas nga nung magtuon tas pulong sa adlaw-adlaw gyud, di ba? So kini atong ginabuhat nga adlaw-adlaw dili ni natural sa kadaganan, gusto? Mo na makurat sila grupi, hapon na sila sa tuon adlaw-adlaw. Sana ba itun-an nila? Wa sila masayod. Di pagani tama human sa atong pagtuon. Panguhaon na ta sa Dios. Gusto? Yes. Kung kini pang tanan kunuhay, kining tanan nga mga butang dinis kalibutan, tipuon na sila dili pa unsa, dili ma-contain sa unsay ana sa Biblia. Our Christian life needs spiritual dynamics. Mao na punto din hong gidani mo. It needs spiritual dynamics. How? Unsaon man? By advancing in our Christian life. Pinagi nining adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Daily intake of the Word of God. Kay daily man putang ga tubang mga suliran, daily ta sa atong pagkinabuhing Kristohanon. You see, we live as unto the Lord. Okay, palayo na ko sa versikulo 24. Kitang mga magtutuo gimanduan sa Dios to serve the Lord Christ. Lord, Kurios, Christ. Our Lord's deity, kining Christ. So we are mandated to serve the Lord Christ. Philippians 2:13, for it is God who is at work in you, both to will and to work for His good pleasure. Verse 14, do all things without murmurings and questionings. Now, aron sa paglikay nining pagbagulbol, pagreklamo, to avoid complainings, murmurings, etc., we need the proper legitimate motivation. Now, of course, unsa man nagapadasig nimo ingon nga magtotoo, tubag ang pulong sa Dios nga naa sa imong kalag. Na unsa may mag-motivate sa usa ka magtotoo way pulong sa Dios? Wala. Ang kalibutan ra magsigig motivate niya, sigig unsa dasig kaniya, mga kalibutanon, mga unsa na, mga hudyaka diya, mga kalipayon nga kalibutanon. Okay, so that's to avoid complainings, murmurings. Think of the Lord Jesus Christ as our chief motivator. Siya man yun. Si Ginoong Jesucristo, oy, magdadasig ka na itong mga Kristohanon. Think of that. Concentrate on Him. Tutuki siya. Sudunga siya as our chief motivator. Concentrate on Him. Saturate your mind with Bible doctrine. On a post-salvation epistemological rehabilitation. So, atong baguhon ng atong pangunahuna, renovate our mind sa hunahuna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16.
O kita ang totoo, kinahanglan ato kita magapuyo dito sa dapit nga may gahom sa Dios nga gitawag nato operational divine dynasty. Aron kita ay pakigamitay ngadto sa Espiritu Santo, fulfilling the protocol plan of God sa atong kinabuhi. Nya, gamita katong napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. Utilize God's 10 problem-solving devices. Ingon nga mga Kristohanon, we should relate our life inside the power system, the operational divine dynasty, to be able to execute the spiritual life. Kaya di man ta makatumad sa espirituanong panginabuhi kung wa ta magapuyo dito sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios. You see? Kaya kung wa tay pulong sa Dios o di ta kanang wa ta puni sa Espiritu Santo, then tuwa ra ta sa gawas. Ang grabe kay dili kay tuwa ka sa gawas, tuwa gyud ka sa dapit nga may gahom ni Satanas. Gitawag ka na cosmic dynaspheres. Duha ra pag ang iya. Cosmic Dynasphere 1, which is arrogance complex, o Cosmic Dynasphere 2, which is hatred complex na. Magbanus-banus lang diha, magtabok-tabok ka na lang diha. Kung wa kay kanang sugid sa mga sala o pagpadayon sa imong Kristohanong kinabuhi. So, miserable ang imong pagkinabuhi. Ingon nga magtotoo. So mo nang kita magatubang yun kanunay sa law of volitional responsibility. O ako ning gibinisaya yun kining law of volitional responsibility, tinuyuan sa buot. What you sow is what you reap. Kung sa imong gitanong, mao po na imong anihon. O kung buot kang kanang magtuon bahin ini ay upat ka mga bersikulo ang ihatag nimo. This is about the law of volitional responsibility. Colossians 3:25, Hosea 8:7, Galatians 6:7, o Proverbs 22:8. So, tuni ka na. Now, ato ni ipadayon ugma, og I think we can finish this off by tomorrow. Magampo ta. Amahan na mong langit nun. Salamat. Niini nga mong ipahimuslan nga grasya. Ang iimong kamatuuran. Inaon nga kini. Masilsil sa mong limpatakan sa mong kalag. Aron kini among magamit sa mga dalong panghinabuhing Kristohanon. Salamat ni among Bible study. Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.